Numeros 22. Unya milakaw ang katawhan sa Israel ug nagkampo sa mga kapatagan sa Moab, tabok sa Jordan, didto sa Jericho. Ang hari sa Moab nga si Balak nga anak ni Zippor nakadungog sa tanan nga gihimo sa mga Israelita ngadto sa mga Amorihanon. Tungod niini, siya ug ang iyang katawhan nahadlok pag-ayo sa mga Israelita tungod sa ilang kadaghan. Giingnan sa mga taga-Moab ang mga pangulo sa Midian. Lamyo niining mga tawhana ang tanan nga naglibot kanato sama sa turong baka nga nagsabsab sa mga sagbot sa kaumahan. Busa si Balak, ang anak ni Zippor nga hari sa Moab, ni antong panahona nagpadalag mga sulugoon ngadto kang Balaam. Si Balaam, anak ni Beor, nga didto magpuyo sa Petor, nga duol sa suba sa Euphrates, sa yuta sa mga kaliwat ni Amaw. Si Balak miingon kang Balaam, pinaagi sa mga sulugoon. May usa ka katawhan gikan sa Ehipto, nga milukop sa yuta ug nagpuyo sila at bangkanako. Dali nga ri ug tungluha sila, kay gamhanan na sila alang kanako. Basin pag mabuntog ko sila ug kinahanglan ko sila gikan sa akong yuta. Nasayod ako nga ang imong panalanginan mapanalanginan gayud ug ang imong tunglohon mahimong tinunglo. Busa ang mga pangulo sa Moab o sa Midian milakaw nga nagdala sa ilang ibayad sa manalagna. Didto sila kang Balaam og kini gisultihan nila sa mensahe ni Balak. Og giingnan niya sila, pahulay kamo dinhi ning gabi una, og sultihan ko raon niya kamo sa isulti kanako sa Ginoo. Busa ang mga kadagkuan sa Moab mipahulay uban kang Balaam. Unya giingnan sa Dios si Balaam, kinsa man kining ania sa inyo? Si Balaam mitubag sa Dios, mga sinugo kini ni Balak nga anak ni Zippor ug hari sa Moab, aron pagpakhibalo kanako nga usa ka katawhan gikan sa Ehipto ang milukop sa yuta. O gihangyo niya ako sa pagtunglo kanila basin pag mabuntog ug maabog niya sila. Miingon ang Dios kang Balaam, ayaw pag-uban kanila ug ayaw tungluha ang maong katawhan kay sila akong gipanalanginan. Busa pagmata ni Balaam sa pagkabuntag, giingnan niya ang mga sinugo ni Balak. Pauli sa inyong yuta, kay gidid-an ako sa Ginoo sa pagkuyog kaninyo. Busa ang mga kadaguhan sa Moab, mibalik kang Balak, ug ilang giingnan siya. Nagdumili si Balaam sa pagkuyog kanamo. Busa nagsugo pag-usab si Balak og mga kadagkuan nga mas daghan ug mas dungganan pa kaysa unang gipadala. Ug sa pag-abot nila miingon sila kang Balaam. Si Balak nag-ingon, hinaot paunta nga moari ka diri, kay pasidunggan ko gayud ikaw ug kutob sa imong isugo kanako buhaton ko. Ari diri og tungluha kining mga tawhana. Apan si Balaam mitubag sa mga sinugo ni Balak. Bisag ihatag pa ni Balak kanako ang iyang balay nga puno sa plata ug bulawan, dili ako makalapas sa sugo sa Ginoo nga akong Dios. Tumanon ko gayud kini. Hangyoon ko kamo sa pagpabilin dinhi karong gabi una, basin pag anduda pay laing isulti ang Ginoo kanako. Og sa pagkagabi, giingnan sa Dios si Balaam. Kuyog ni ining mga sinugo apan mauray buhata ang akong ipabuhat kanimo. Busa sa pagkabuntag gimon turahan ni Balaam ang iyang asno o mikuyog siya sa mga kadagkuan sa Moab. Apan
Nasuko ang Ginoo kay miuban man si Balaam. Busa gialihan sa anghel sa Ginoo ang dalan aron pagpugong kang Balaam nga nagsakay sa asno uban sa iyang duha ka sulugoon. Ug nakita sa asno ang anghel sa Ginoo nga nagbarog taliwala sa dalan nga nagunit og espada. Busa ang asno mitipas sa dalan ug mipaingon sa uma. O gilatos ni Balaam ang asno aron mobalik sa dalan. Unya ang anghel mibarog sa sigpit nga agianan tunga-tunga sa mga parasan diin may paril nga bato sa isig kakilid. Og sa pagkakita sa asno sa anghel sa Ginoo namidpid siya sa paril og naipit ang tiil ni Balaam busa iyang gilatos pag-usab ang asno. Unya ang anghel sa Ginoo mipadayon sa unahan ug mitindog sa dapit nga sigpit kayo diin malisod ang pagtipas sa tuo o sa wala. Sa dihang nakita sa asno ang anghel sa Ginoo, milubog kini og misamot ang kasuko ni Balaam o gibunala niya ang asno sa iyang sungkod. Unya gipasulti sa Ginoo ang asno og kini miingon kang Balaam. Unsa bay nabuhat ko kanimo nga imo man akong gibunalan sa makatulo? Giingnan ni Balaam ang asno, kay imo man akong gibunala, gibinuangan. Kung may espada pa lamang ako, patyon ko gayud ikaw. Og miingon ang asno kang Balaam. Dili ba ako ang imong asno nga mo'y imong gihan pagkabayo hangtod karon? Nag-iningon ba ako kaniining kanimo kaniadto? Og si Balaam miingon, wala. Unya, gipabuka sa Ginoo ang mata ni Balaam, nakita niya ang anghel sa Ginoo nga nagbarog didto sa taliwala sa dalan nga naggunit og espada, busa mihapa siya sa yuta og miingon ang anghel sa Ginoo ngadto kaniya. Nganong gibunalan mo man og katulo ang imong asno? Aniya ako aron pagsanta kanimo kay dili kaangay mohimo niining maong panaw. Ang asno nakakita kanako og sa makatulo milikay kanako. Kung wala pa siya mulikay kanako, gipatay ko na enta ikaw apan dili ang asno. Unya mingon si Balaam sa anghel sa Ginoo. Nakasala ako, wala intawon ako masayod, nga nagtindog ka di taliwala sa dalan. Apan karon kung sa imong huna-huna sayop, nga mupadayon ako sa akong panaw, mupauli na lamang ako sa amo. Ug ang anghel sa Ginoo miingon kang Balaam. Kuyog sa mga tao, apan maulay isulti ang ipasulti ko kanimo. Busa si Balaam may kuyog sa mga sinugo ni Balak. Sa pagkabalita ni Balak nga miabot na si Balaam, misugat siya kaniya o sa syudad sa Moab, daplin sa suba sa Arnon nga maoy, kinatumyan nga utlanan sa nasod sa Moab. O si Balak miingon kang Balaam. Gipatawag ko man unta ikaw nganong nagdumili ka man sa pag-anhi kanako? Dili ba ako maantigo moganti kanimo? Si Balaam miingon kang Balak. Aniya ako apan wala ako'y kagawasan sa pagsulti bisag unsa. Ang ipasulti kanako sa Dios mao lamang ang akong isulti. Busa mikuyog si Balaam kang Balak ug miabot sila sa lungsod sa Hosot. Og si Balak naghalad og turong baka og mga karnero og gipadad-an niya bahin si Balaam ug ang mga sinugo nga miuban kaniya. Ug sa pagkaugma gikuha ni Balak si Balaam ug gidulangad to sa Bamot Baal. Ug didto nakita niya pag-ayo ang pipila ka pundok sa mga Israelita.